Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa patukuranan sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, please turn with me to Romans chapter 5 verse 6. Roma kapitulo 5 bersikulo 6. Ang giingon dinhi, tungod kay niadtong huyang pakita sa insaktong panahon nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now imagine na mga kaigsuunan, mga kahigalaan, kaadlawong dako, kusog kayo ang ulan, tugnaw kayo ang imong pamati, gakurog-kurog ka sa katugnaw, but all of the sudden, adunay mihatag kanimog, habol nga baga kayo, komportable kayo nga habol. Diba? Naulian ka sa imong gibati nga katugnaw, nahimo kang comforted mga kaigsuunan. And then, imagine na, gigutom kayo ka sa ngatanan, kapoy kayo ang imong lawas kay gikan ka pa sa imong trabaho, and then all of the sudden dunay mihatag kanimo og lami kayo nga pagkaon, init kayo nga sabaw. What a comfort mga kaigsuunan. Or imagine na, gipaabot na lang nimo ang imong execution, i-electric chair ka na or lethal injection gumikan sa imong krimen. And then, padulong ka na sa lawak diin patyon ikaw, isip silot sa imong salaod. Pero adunay miabot nga executive pardon gikan sa presidente nga naghatag kanimo og kagawasan ug kapasayloan. What a sigh of relief mga kaigsuunan. Makaginhawag yung ka og lawom kayo kay abi nimo og mamatay na ka pero gipasaylo ka sa Pangulo sa Pilipinas. Well, ang atong teksto ni ining takna mga kaigsuunan, mas labaw pa ang gipakita sa atong teksto. Gumikan kay ang giingon sa atong teksto, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. Christ died for the ungodly. Kung giingon unta sa atong teksto nga si Kristo namatay alang sa mga buutan, namatay siya alang sa mga balaan, alang sa mga takos nga pagaluwason sa Ginoo, then dili kini bagay nako, dili pod kini bagay nimo mga kaigsuunan. Pero gumikan kay giingon nga si Kristo nagpakamatay alang sa mga makasasala, alang sa mga dautan. Then makaingon gayud kita mga kaigsuunan nga ang ebanghelyo maayo gayud kaayo nga balita, gumikan kay ikaw ug ako makasasala ug dautan. Pero kung ang giingon pa, si Kristo nagpakamatay alang sa mga buutan, wala kitay paglaom, gumikan kay nasayod kita nga ikaw ug ako dili gayod maayo, dili gayod buutan. Kitang tanan mga makasasala, sumala pa sa Roma kapitulo 3, bersikulo 10 hangtod sa 12, walay matarong, wala bisag usa. Thanks be to God, ang atong teksto nagaingon, si Kristo nagpakamatay alang sa mga dautan. Meaning to say, nagpakamatay si Kristo alang sa mga makasasala nga susaman nimo ug kanako. Mao kini ang good news nga gipakita kanato sa ebanghelyo. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, the condition, ang kondisyon sa kalag sa tawo. Ikaduha, the time, ang oras, ang takna. Ug ikatulo, the action, ang aksyon sa Ginoo, ang gibuhat sa Ginoo. May the Lord help us in our meditation at this moment.
Mudangat na kita sa unang punto, the condition. Unsa ang kondisyon sa mga katawhan tungod kay niadtong huyang pakita sa insaktong panahon nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. Unsa ang kondisyon sa mga katawhan nga gipakamatian sa atong Ginoong Hesukristo? Una, ang giingon sa atong teksto, sila huyang, walay kusog mga kaigsuonan. Well, unsa may pasabot ni ining huyang, walay kusog? Kung legal ang atong pagahisgutan, legal, gumikan kay ang Dios maghuhukom, iyang pagaablihan ang libro sa iyang hustisya, ug unsa may iyang makaplagan nga record nato, unsa may legal record nato sa libro sa langit, legally mga kaigsuonan, atubangan sa korte sa atong Dios nga maghuhukom, huyang gayud kita. Wala kitay ikapangatarungan, wala kitay idepensa. Dili nato madepensahan ang kamatuoran nga nagrebelde kita sa balaod sa Dios. Dili nato madepensahan ang kamatuoran nga kita nakasala batok sa balaod sa Dios. Wala kitay ikapangatarungan mga kaigsuonan. Wala kitay alibay nga pagahimuon at tubangan sa Dios. Gumikan kay ang ebidensya bato kanato kusog kayo, dako kayo. Busa kung atong pagahisgutan ang depensa sa atong kaugalingon, huyang gayud kaayo mga kaigsuonan, mga kahigalaan. Wala kitay excuse, dili ta makaingon nga sorry, gumikan kay nagpakasala kita sa atong kinabubuton gayod. Unya dili lang kay usa lang kahigayon kitang nagpakasala, kada adlaw kitang nakasala. Repeatedly mga kaigsuonan, makanunayon gabalik-balik lang gayod. Ug ang atong pagpakasala wala man ta gipugos sa ubang tawo nga makasala, kundili kinabubuton gayud nato nga kita nagpakasala atubangan sa Ginoo. Bisan og nasayod kita sa silot sa sala, bisan og nasayod kita nga ang Dios adunay hustisya, pero gibuhat gihapon nato ang sala atubangan sa Ginoo. So ang atong kaso, ang atong pagdepensa sa atong kaugalingon, huyang gayud kayo nga bisan pagdunay mo abogado nato, ang mo abogado nato dili gayud makapangatarungan mga kaigsuonan. Mao nga huyang kayo kita nanginahanglan kita og banggiitan nga abogado, ug later atong ipasabot sa matag usa nga si Kristo mo'y mibarog nga abogado sa mga makasasala pinaagi sa basihan sa iyang pagkamatarong ug sa iyang sakripisyo sa bayad sa sala nga iyang gihimo didto sa cross sa Kalbaryo. So unsa ang kondisyon sa mga katawhan nga gipakamatian sa atong Ginoong Hesukristo? Huyang kaayo, legally huyang kayo ang atong kaso, wala kitay ikapangatarungan atubangan sa Ginoo. Morally, ang moral nato nga kinabuhi huyang usab. Gumikan kay wala kitay gahom nga mubuhat og maayo mga kaigsuonan. Kusgan kita nga mubuhat og dautan. Anad kaayo kita nga mubuhat og dautan. Pero ang pagbuhat og maayo, wala gayud kitay kusog mga kaigsuonan. Wala usab kitay kusog nga atong tagbawon ang hustisya sa Ginoo. Atong bayran ang iyang hustisya. Wala po tay kusog nga muikyas, muiskapar gikan sa hustisya sa Dios. Kinahanglan gayud kitang pagasilutan. Wala tay gahom nga atong tabunan ang atong mga sala niadtong nangagi. Ug wala usab kitay gahom nga sa umaabot mahimo kitang totally walay sala, mahimo kitang balaan totally pinaagi sa atong pagpaningkamot. Dili usab nato masabtan ang mga butang nga iya sa Ginoo. Mao kini giingon sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14. Ang giingon dinhi, apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa mga espirituhanong pamaagi. So you see, wala kitay gahom nga atong himuong balaan ang atong kaugalingon. Wala usab kitay gahom nga sundo nato ang kabubuton sa Ginoo perfectly nga walay sipyat. Ug mao kini ang requirement sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Perfect obedience.
pero wala kitay gahom nga atong sundon ang balaod sa Ginoo perfectly. In other words, wala tay gahom nga muluwas sa atong kaugalingon gikan sa tunglo sa Dios o gikan sa silot sa atong sala. There is nothing sinners can do to save themselves or to remedy their lost condition. Mao nga nanginahanglan gayud kita og gamhanan nga manluluwas, mga kaigsuunan. Nanginahanglan kita og gamhanan nga mo sakbit kanato gikan sa silot sa kamatayon didto sa impyerno. Matud pa sa Juan kapitulo 6 bersikulo 44, wala usab kitay katakos nga moduol kang Kristo sa atong kinaugalingong kabubuton lamang. Dili kita ganahan ug dili kita makahimo. Ang giingon dinhi sa John 6:44, walay tawo nga makaduol ngari kanako, gawas lamang kung ipaduol siya sa Amahan nga nagsugo kanako, ug banhawon ko siya pag-usab sa katapusang adlaw. So, huyang kita legally, huyang kita morally, spiritually, huyang usab ang kondisyon sa tawo nga wala pa makaila sa atong buhi nga Dios. Niadtong ang tawo misupak sa atong Ginoo, namatay siya spiritually. Gibiyaan siya sa balaang espiritu. Matod pa sa Ephesians chapter 2 verse 1 and verse 5, patay siya spiritually. Dili siya makabangon aron mo balik sa Ginoo ug makig-uli sa Ginoo sa maayong kabubuton. Samara sa patay nga gilubong didto sa sementeryo nga dili gayod makabangon aron mo pauli sa balay sa iyang amahan ug inahan. Dili makabangon gikan sa lubnganan, mga kaigsuunan. Ingon ana usab ang atong kalag atubangan sa Dios. So mo kadto ang unang kondisyon. Matud pa sa Romans 5:6 sa atong teksto, kita huyang kayo. Ikaduha nga kondisyon nato, kita dautan. Dautan kita. Ang giingon sa atong teksto, tungod kay niadtong huyang pa kita sa insaktong panahon, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. Sa atong hunahuna, dautan ang atong hunahuna. Sa atong kasing-kasing, dautan ang atong kasing-kasing. Kung mahinumduman nato ang Dios sa atong hunahuna, wala nato higugmaa ang Dios. Wala ta na higugma sa Dios. In other words, nabulag kita sa Ginoo ug nakigsangka kita batok sa Dios. We were alienated from God. Ang atong kasing-kasing pagdumot batok sa Dios. Ang atong hunahuna ug ang atong pagbati pulos lamang dautan, mga kaigsunan. Mao kini gipadayag sa Romans chapter 8 verse 7. Ang giingon dinhi, tungod kay ang hunahuna sa unod pagdumot batok sa Dios. Tungod kay kini dili mahimong mapailalom sa balaod sa Dios ug imposible gayod nga mahitabo kini. So kining duha ka kondisyon sa tawo nga gihisgutan sa atong teksto sa Romans chapter 5 verse 6. Una, wala kitay kusog, huyang kita. We were destitute of power in any way. Sa bisag unsang paagi, dili nato maluwas ang atong kaugalingon gikan sa silot sa atong sala. Ikaduha, dautan. Wala kitay kabubuton nga mubuhat og matarong, ug dili usab nato madawat ang kaluoy sa Dios pinaagi sa manluluwas. So, napabay mas grabe niini nga kaso, mga kaigsunan, nga wala kitay gahom, wala usab kitay kabubuton nga buhaton ang gisugo sa atong buhi nga Dios. Wala kitay gahom ug wala kitay kabubuton nga muikyas gikan sa tunglo sa umaabot. Mao kini ang kaso nimo ug mausab kini ang akong kaso. Mao kini ang bad news, mga kaigsuunan. Pero ang good news, si Kristo nagpakamatay dili alang sa mga buutan, dili alang sa mga takos nga mudawat sa kaluwasan, walay takos bisag isa. Mao kini ang good news. Nagpakamatay si Kristo dili alang sa mga santos, mga kaigsuunan. Nagpakamatay ang atong Ginoong Hesukristo alang sa mga dautan. Grasya gayud kini kaayo, mga kaigsuunan. Niadtong huyang pa kita, niadtong wala kitay kusog, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. Ikaduhang punto, the time, ang takna. Kanus-a nagpakamatay si Kristo, kanus-a niya gisakripisyo ang iyang kaugalingon
alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang giingon sa atong teksto, sa gitakdang panahon sa Dios, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. Ang buot ipasabot niini, walay aksidente atubangan sa Dios, mga kaigsuunan. Ang kasalanan sa katawhan miabot na gyud sa pinakatumoy, pinakagrabe na gayud kaayo. Niadtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Gidid-an nila ang atong Ginoong Hesukristo. Ilang nakita ang pagkabalaan sa atong Ginoong Hesukristo, pero niadtong gipapili sila. Tali kang Kristo o kang Barabas nga kriminal. Ilang gipili ang kriminal, mga kaigsuunan. Ilang gipili ang dautan, si Barabas. Ingon adto kadautan ang mga tawo. Niadtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Kung sa salida pa, climax na gyud ang pagkadautan sa tawo. Niadtong gitakdang panahon, grabe na kaayo ang katawhan. Si Kristo nagpakamatay alang sa mga dautan. Sama si Kristo ni adtong bronze nga halas nga gituboy ni Moses didto sa kamingawan. Gumikan kay ang mga tawo napaakan og mga bitin, nangamatay ang daghan, pero miingon si Moses, tutok kamo sa bronze nga halas aron dili kamo mamatay. Ug gipasabot kini sa bag-ong tugon nga kadtong bronze nga halas gikan mismo sa baba sa atong Ginoong Hesukristo naga-represent kadto kaniya nga kung kinsa ang mututok sa atong Ginoong Hesukristo alang sa atong kaluwasan, dili kita malaglag, dili kita mamatay. So si Kristo ang gituboy didto sa cross sa Kalbaryo aron ang mga makasasala nga mututok kaniya dili gayod malaglag. So miabot si Kristo dinhi sa kalibutan, mianhi siya dinhi sa kalibutan, niadtong ang tawo gahuna-huna gayod nga bright kayo siya. Historically, niadtong mianhi si Kristo, ang mga Greek philosophers gituboy sa mga katawhan kay mga banggiitan kayo, mga bright kayo, pero kung imong tanawon ang ilang gipangtudlo, puros kabuang nga gipaagi lamang og mga balaknon nga mga pulong. Sa kaalam sa tawo, wala gayod nila mailhi ang Dios pinaagi sa ilang kaalam. Mao kini giingon sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 21. Kay sa iyang kaalam maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. Well, sa wala pa mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, duna ba'y relihiyon ang mga tawo? Dunay pagano nga relihiyon, duna po yung mga rituals and ceremonies, pero puros dautan, mga kaigsunan. Kung imong tun-an ang kasaysayan katong mga pagano nga mga templo, grabe kaayo ang pagkadautan. Dunay mga male prostitutes, dunay mga female prostitutes sa ilang mga ritual. Ug bisan ang ilang giila nga mga pari ni adtong tungura ga kinabuhi nga immoral. So ang ilang relihiyon dautan, unsa na lang ang ilang ordinaryo nga kinabuhi, mga kaigsuunan. Pero ang pangutana, wala ba'y tinuod nga relihiyon? Sa wala pa mikanaog si Kristo dinhi sa kalibutan, wala gyoy tinuod nga relihiyon? Duna ang mga Hudiyo. Pero ang nahitabo sa relihiyon sa mga Hudiyo, ang balaod sa Dios, ilang gitabunan pinaagi sa ilang mga rituals, ilang gitabunan pinaagi sa ilang legalism, ilang gituok ang balaod sa Dios, ilang gisuppress, mga kaigsuunan. Unsa man ang relihiyo sa mga Pariseyo ni adtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Relihiyon kadto sa mga tawo nga gibuutanan gayud kaayo sa ilang kaugalingon. Sa sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo, adunay usa ka Pariseyo nga nagpasalamat sa Ginoo nga dili kuno siya dautan, dili pareho sa ubang mga tawo nga mangililad, pero sa bulsa ni adtong Pariseyo matod pa ni Jesus sa Matthew chapter 23, mao kini gibuhat sa mga Pariseyo nga ilang giilad ang mga babaying balo ug ilang giilog ang ilang mga kayutaan ug kabtangan. Ang mga Saduceo during the time of Jesus Christ, Saduceo usa kini sa mga religious leaders at that time. Dunay mga kabit nagkinabuhi sa immoralidad. Mao kadto ang kalibutan ni adtong si Kristo mianhi dinhi, mikanaog dinhi. Og kung gilit-an unta sa Ginoo kadtong mga tawhana, kung iyang gipuo kadtong mga tawhana, kung iyang gipamatay, walay sala ang Ginoo.
Okay ra gayud unta, gumikan kay ang Dios, Dios sa hustisya. Pero imbis nga ang Ginoo mupakanaog sa iyang silot ni adtong taknaa, imbis nga si Kristo puuhon niya ang tanang mga katawhan ug wala na gyud bisag usa nga mahabilin, gumikan kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, unsa may gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpakamatay siya alang sa mga dautan, aron sila maluwas, aron mabayran ang silot sa ilang sala. And that leads us to the third point, the action. Unsa ang aksyon ni Kristo, unsa gibuhat ni Kristo alang sa mga dautan nga susama kanato. Gihimo niya ang pinakadako kaayo nga sakripisyo, mga kaigsuonan. Siya nga naghimo sa langit ug sa yuta, nahimo siyang batang puya nga naghigda didto sa pasungan sa Bethlehem. Siya nga nagbutang sa mga kabituunan sa langit. Siya nga naghimo sa tibuok universo. Mianhi siya ingon nga pobre nga anak sa usa ka panday. Ug niadtong si Kristo midako, niadtong nagwali na siya, nahimo siyang sulugoon sa mga sulugoon. Ug niadtong gihalad niya ang iyang kinabuhi didto sa cross sa Kalbaryo, misinggit siya, natapos na. It is finished. But pasabot, ang sakripisyo nga gikinahanglan aron ang mga tawo maluwas kung mutuos sila kaniya, nabuhat na ni Kristo, natapos na. Ug salamat sa Ginoo, gumikan kay dili ra kadto ang gibuhat ni Kristo. Namatay siya ingon nga kapuli sa mga dautan. Namatay siya ingon nga kapuli sa mga makasasala. Ang mga dautan nga mauuntay takos nga pagasilutan, mauuntay takos nga magantos ug mudawat sa tunglo ug kapungot sa Dios. Si Kristo gibulontaryo niya ang iyang kaugalingon. Siya ang mibarog ingon nga kapuli. Siya ang nagantos, siya ang nagpakamatay. Giula niya ang iyang balaang dugo tungod ug alang sa mga dautan. Nagpakamatay si Kristo ingon nga mahimayaon nga tigpataliwala nga mibarog tali sa Dios ug sa tawo, aron iyang mapalit ang ilang kaluwasan ug aron mabayran ni Kristo ang ilang pagtubos. In other words, nagpakamatay si Kristo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, aron mausab ang atong kondisyon. Imbis nga kita hukman, gipakamatarong kita kung mutuo ug musalig kita kang Kristo. Nagpakamatay si Kristo aron mausab ang atong kasing-kasing, aron kita mahimong balaan, aron kita magdumot sa dautan. Namatay si Kristo aron nga bag-uhon ang atong relasyon gikan sa kaaway sa Dios. Ang mga tawo nga wala pa kang Kristo kaaway sa Dios ngadto sa sinagop nga mga katawhan sa Dios nga giisip nga iyang mga anak. Nagpakamatay si Kristo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako, aron mausab ang atong trabaho. Nga kaniadto nangalagad kita sa sala, atong gisilbihan ang sala, pero ang tanan nga giluwas nahimo nang ulipon ni Kristo ug nangalagad ni Kristo ug naglakaw diha sa pagkabalaan. Nagpakamatay si Kristo aron ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako adunay paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Nga ang naghulat kanato dili ang walay katapusan nga kapungot sa Dios. Ang naghulat kanato mao ang kadungganan, mao ang kahimayaan kauban sa atong buhi nga Dios. Sa laktod nga pagkaistorya, mga kaigsunan, wala nagpaabot ang Dios nga atong marimedyohan ang atong problema. Wala nagpaabot ang Dios nga masulbad nato ang atong problema. Dili kana mahimo, mga kaigsunan, imposible gayud kana. Kundili si Kristo nagpakamatay alang sa mga dautan nga susama nimo ug susama kanako. Ug aron ma-accomplish ang katuyuan sa atong buhi nga Dios, gibayran ni Kristo ang tanang silot sa atong sala, pinaagi sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. O giandam niya ang atong pulay-anan didto sa langit. Kung ikaw naa kang Kristo, nagatamod kaniya, nagatuo ug nagasalig lamang kaniya alang sa imong kaluwasan
higala. With all the fullness of the Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit, Jesus Christ is full of grace and truth. Ug ang tanang kagahom gihatag sa Dios kaniya. Siya ang nagdumala sa tibuok universo ug sa tibuok kalibutan. Ang atong Dios ug manluluwas mao ang andam nga mosapupo kanimo kung imo nang atubangon siya sa adlaw sa imong kamatayon. Dako kayo ang kaluoy sa Dios, mga kaigsunan, nga 100% God, nahimo siyang 100% man for the purpose aron mahimo siyang kapuli kanato, aron iyang iula ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, aron iyang paliton ang atong walay katapusan nga kaluwasan. So, unsa may reaksyon nato niini, mga kaigsunan? Ang atong sala mo'y nakapahimulag kanato gikan sa Ginoo. Ug kung nabati nimo ang imong pagkadautan, siguro moingon ka nga, wala gyud ko'y kusog, pastor. Huyang ako. Dili nako mabuhat ang kabubuton sa Ginoo unsa may paglaom nako. Ang paglaom mao kini. Si Kristo namatay alang sa mga huyang, alang sa mga walay kusog. Moingon ka nga, dautan gayud kaayo ako. Duna pa ba ko'y paglaom? Dili nako mahimong bag-uhon ang akong kasing-kasing. Ang tubag niini, mga kaigsuunan, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan. O kung ikaw ana-ana kang Kristo, kung mahulog ikaw sa kasalanan, remember, gibayran na ang imong sala. O gumikan kay gibag-o na ang imong kasing-kasing. Every time nga mudangup ka kang Kristo, naguol kaayo ka kay nahulog ka sa pagpakasala na usab, pasayloon ka sa Ginoo on the basis of His blood nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo. Dili talikdan sa Ginoo, dili biyaan ang tanan niyang mga katawhan nga nagtuo ug nagsalig kaniya. Tanang mga panalangin nga ma-enjoy sa usa ka anak, ma-enjoy nato gumikan kay kung anaa kita kang Kristo, wala na kita niya giisip nga anak sa tunglo kundili iya ng mga anak nga iyang sinagup sa iyang pamilya. Dili ba dako kayo tag-utang kabubuton sa Ginoo, igsuon diha kang Kristo? So, unsa may mahitabo ka nato? Kung anaa kita sa banig sa atong balatian, kung huyang kayo ang atong lawas, kung hunghungan kita ni Satanas og ipahinumdom niya kanato ang atong pagkadautan, unsa may atong buhaton? Dili ta mo balibad. Atong angkunon nga dautan kita, pero ato usab nga isulti, Jesus Christ died for the ungodly, and that is the good news. Sa takna sa atong kamatayon, sa oras sa atong kamatayon, moatubang na kita sa Ginoo. Dili kita moatubang kaniya pinaagi sa atong kaugalingong pagkamatarong, kundili pinaagi sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga dawaton kita niya sa iyang gingharian. Gumikan kay dili ang atong pagkamatarong ang iyang tanawon, kundili ang pagkamatarong ni Kristo nga gisulob niya sa tanan nga mga mutuo ug musalig kaniya. Sa takna sa mga pagsulay, sa takna sa mga depresyon, sa takna nga kita anaa sa balatian, sa takna nga kita na discourage kayo, mao kini ang makahatag kanato og encouragement, mga kaigsuonan, nga si Kristo namatay alang sa mga dautan. Now, usbon ko pagsulti, kung giingon paunta sa atong teksto nga si Kristo namatay alang sa mga buutan, alang sa mga takos maluwas, dili kini good news alang kanato. Gumikan kay walay buutan, walay maayo, wala bisag isa. Ikaw higala, ako, kitang tanan mga dautan ug makasasala at tubangan sa Ginoo. Unsa may paglaom nato nga inig kamatay nato, inigbalik sa Ginoo, dawaton kita niya sa iyang gingharian. Wala kitay paglaom kung gipasagdahan kita sa Ginoo sa atong kaugalingon. Salamat, dalaygon kayo ang buhi nga Dios. Gumikan kay nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan nga susama nimo ug susama kanako. Unsaon nga madawat nimo ang gasa sa kaluwasan, higala? Madawat nimo ang gasa sa kaluwasan kung ikaw maghinulsol, imong angkunon uban ang dakong pagpaubos nga dili gyud nimo mahimong luwason ang imong kaugalingon. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, ug kung musalig ikaw nga ang gibuhat ni Kristo igo na alang sa imong kaluwasan, ang Biblia tataw kaayong nagsulti nga iya kang pagaluwason. Iya kang pagasuluban sa iyang pagkamatarong, ang tanan nimong sala pagapapason
Dili basihan sa imong pagabuutan kundili pinasikad sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gisulob kanimo. Busa unsa pa may imong gipaabot higala. Gasaad ang Ginoo nga bisag unsa kuno kadautan kahugaw sa atong sala mahimo kining puti sama sa balahibo sa karnero kung musalig kita kaniya, mudangop kita kaniya uban sa dakong pagpaubos ug mudawat kita kaniya ingon nga atong Ginoo og personal nga manluluwas. Dawata ang Ginoo niining taknaa higala. Hinulsuli ang imong sala ug tuuhi siya ingon nga imong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.